Mga taytayan sa Sugbo lakip na sa mga flyovers adunay gamay nga kadaot tungod sa linog. Padayon usab kini nga gi-monitor tungod sa sunod-sunod nga aftershocks. Lakip sa naapektuhan ang duha ka Mactan-Mandawi bridges. King Perez, Suginlimi. Atol sa linog, ana ay naglibog kun unsay buhaton. Nag-iniyahay lang sa pagdagan kundiin gipasagdaan lang ang usa ka lolo nga naglisod og tikang. Ug labaw sa tanan, mikurog ang duha ka bridge nga nagsumpay sa Mandawi ug isla sa Mactan. Bisan pa niini gipahibaw ni DPWH-7 Information Officer Marin Nilyama nga dili grabe ang epekto sa linog sa mga kadalanan sa Sugbo. Gani 5 lang kataytayan ug duha ka flyovers ang anaay gagmay nga damage. Samtang nagrabehan ang Bohol kundiin 4 ka mga major roads ug 21 ka mga taytayan ang nagguba. Kasagaran niini dili maagian. Mukabat sa dulan 18 milyones pesos ang gibana-bana nga danyo sa mga apektadong agianan sa Cebu. Kundiin ang Kansaga Bay Bridge sa Konsolasyon ang anay labing dako nga estimated damage. Tungod kay minor lang ang damage sa maong mga agianan, subay sa inspection sa mga engineers mahimo ra kining agian. Apan wa pay impormasyon ang DPWH-7 bahin sa mga agianan sa syudad sa Sugbo ug sa ikaduhang distrito. Gipaabot pa sa buhatan ang report niini karong hapon gikan sa ilang mga district offices. Ang report mao ang basehan sa pag-release og calamity fund alang sa mga agianan nga kinahanglan ayuhon. Gisiguro sab sa buhatan nga kanunay ang ilang pagmonitor kung nadaot ang mga kadalanan nunot sa nagpadayon nga mga aftershocks. Namang may mga engineers na nagsigig-evaluate, nagsigig-adto dito. Nagmonitor. King Perez, News 5. Pipila ka mga eksena sa linog nga mitay og sa Kabisayan kagahapon nakuhaan sa security camera. Mga tao sa opisina nang gawas ug ang kadalanan mo'y nahimong dangpan sa mga anaa sa sud sa building. Aniya ang mga exclusive footage hatod ni Dennis Tanok. Dungan sa pag-uyog sa yuta kagahapon daw sa nawagtangan sab sayang oryentasyon ang tao. Sama ining nakuhaan sa CCTV camera sa Maydan Legazpi Extension o ang dapit sa may Plaza Independencia. Naglibog kining tulo ka babay nga mulabang ba dihang wa sab kasabot ang mga motorista kun muliko ba atol sa pag-uyog sa yuta. Midagan sab kining babay ug ang nagmotor iya na lang giabayan ang iyang motorsiklo dungan sa pagpangatagak sa semento sa GMC building. Diin duha ka sakyanan ang nangaguba human matabuni sa semento. Nakamugna og bagang abog ang hitabo. Maayo na lang sab nga wala maigo kining babay nga nag-ukon-ukon og labang dungan sa pangatagak sa semento. Misunod sab sa pagpanggawas ang iyang mga kauban. Tataw ang nahimong kadaot sa maong linog base ining kuha sa CCTV camera. Nagsudong ang mga tao duol sa nahitabuan. Doon na pagani migakos sa iyang higala. Makita sab ining kuha nga miuyog ang lamesa, computer monitors ug ang blinds ining usa ka opisina. Nangatagak sab ang pipila ka mga dokumento. Lakip nga natagak sab ang mga gipang display ining usa ka tindahan og LED lights. Mikaratil sab og dagan kining gwardya sa usa ka opisina ug tungod sa nasinating pag-uyog, mibalik sa iyang agi kini itom nga sakyanan. Nanggawa sab ang mga tao human mabatyagi ang linog. Dennis Tanok, News 5. New Talking Text, araw-araw load 30. 30 pesos lang. 3 araw kang fully loaded. Kaya araw-araw kang may unli text, talk at internet. Araw-araw. Love you. Yeah! Kaya sa Talking Text, araw-araw panalo ka. Text AL30 to 4545. Andrea Patenya, Dennis Tanok. Ang inyong mga kasaligan sa balita sa TV nga way gidapigan. Si Andrea, kani 10 Outstanding Student of the Philippines ug Communicator of the Year sa mga tuig 2009, 2010 ug 2011. Si Dennis, Masters in Communication, News and Production Specialist. Patenya, Tanok, mga espesyalista sa impormasyon, matag Lunes hangtod Biyernes, maghatod sa mga balita sa Radio 5. Radio 5, 101.9 News FM Cebu. Ini si Dennis Tanok. Kini si Andrea Patenya. Bisan asa, Bisan kanusa. kapatid.
Miabot sa Governor's Palace nga nahimutang sa Tagbilaran City sa lalawigan sa Bohol si Presidente Noynoy Aquino aron tambungan ang press briefing sa nahitabong linog kagahapon. Mitambong sad ang atong kapatid nga si Jinky Bargio. Yes, attorney, ato sa mga press briefing kadeniha sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ng gitambungan mismo ni Presidente Benigno Noynoy Aquino dito daw ni Governor Edgar Chato na dunapay 8 kaadlaw nga nahabilin ang lalawigan alang sa supply nila sa petroleum products ug posibleng nagkuwang sila sa supply sa pagkaon ug tubig, ilabi na ang mga naapektuhan nga residente. Gimanduan na sa Presidente ang DPWH medalion ang rehabilitasyon sa mga naguba nga mga dalan ug palpayan. Ang upat na semana ihatag niya nga tagal nga sa mga departamento. Ang DTI at yung gitahasan na sa monitor sa presyo sa tubig ug gimanduan niya nga i-report ang mga masaktan nga nag-overprice taliwala sa nagmihit nga water supply sa Tibok probinsya sa Bohol. Nasayran na na sa Nueve Centros sa mga aftershocks ang natala sa Tibok sukat kadahapon. Subay ni ini ang smart communication attorney ni hatag sa libreng tawag nato sa mga naapektuhan ni munisipyo aron padayon nilang ang ilang komunikasyon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sa labing ulahing natala attorney 120 na ang patay samtang 181 na ang samaran ug ito usab ang pabilin karon nga missing. Attorney? Walay tarong katog ang uban natong mga kapatid kagabi. Kay imbis nga silang humok ug hamugaway nga higdaanan mamahuway, mas gipili nilang sa plaza o daplin sa daan magpalabay sa kagabion. Ang mga bagong natawo nga bata sa Cebu City Medical Center sa usa ka gym una gipahimutang. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ingon ini ang sitwasyon kagabi sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center human sila gipagawas kagahapon sa buntag. Kasagaran sa mga gibutang dinhi sa sports complex o gawas sa CCMC, mga batang bag-ong natawo nga giatngan sa ilang mga inahan. Dunay nagkugos, dunay nagpatutoy ug dunay nagsabak. Sa dakong hawan sa Cebu City Sports Complex, nagbutang og tulda ang mga residente sa Sambag 1. Ilang gihanigan ang yuta nga maoy gihigdaan. Dinhi una sila nagpalabay sa kagabion. Dunay nangatog sa Plaza Independencia, Fuente Osmeña Circle, bisan asa sa dakbayan sa Sugbo, dunay makit-ang nangatog daplin sa daan. Sama ining anaa sa Center Island sa may Barangay Luriga, San Miguel. Mas gipili una nilang dili mga tug sa ilang panimay tungod sa kahadlok sa mga kusog nga aftershocks matag karon og unya. Bahala na lang kunong white tug nga tarong kaysa dili na unya makamata. Kuan kusog ang uyog ang yuta tapos ang mga balay nagwibwib na sad siya. Naapag yun as inaapa dili pa jud madai katog. Tanawon lang kani kung safe na kung mo balik mi ani kung safe na pero dili gani ari lang sa amis diri mas kung komportable may diri ka sa dito kay magpanagana ka kay basig mahugno ang mga dagkong balay. Dunay mga maayong tao nga nagpakaon og lugaw dinhi sa Luriga, San Miguel nga among naabdan. Gwardyado sab ang Basilica del Santo Niño tungod sa pagkatumba sa Bell Tower. Way gipaduol bisan ang mga mamaligya og kandila. Perimeter sa kuan mo gipabantayan dili pasudlag mga tao. Muhalala mo kun mag picture. Yung mga yung bato, manguha ba? Bawal man diri. Kaya gamitonon pa muna. Naganam na siguro ng uban na pagampo, bitaw kuwang pagampo ba? Kuwang ng kastigo sa Ginoo. Human gitayog sa kusog nga linog kagahapon sa buntag ang kinatibuk ang Central Visayas, lakip na ang dakbayan sa Sugbo ug probinsya. Mao na kini ang makita karon dinhi sa tunga sa karsada dinhi sa Barangay Luriga, din kadaghanan sa mga residente dinhi sa maong lugar ania nagpahiluna dinhi sa tunga sa karsada. Alang nila mas safety sila kung anhi sila magpakabuntag, itandi nga mamalik sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay tungod kay nahadlok sila nga basin dunapay laing aftershock nga ilang masinati. Ray Pasaporte, News 5.